Hello, mayong buntag, mayong udto, mayong gabi, mayong hapon day. No? Kano sa man ninyo makitaan ang akong video. So nabaliktad akong pag-istorya, mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi day yung tato. So sige na, okay na lang. Consider na. So kini nga video, ako ipakita ninyo na inaabot sa kuha from Mita. Ariyo? Oh, masahan sa na ko before ko ipakita ninyo. Important tax information enclosed. So, klaro kayo? Nya, ipadala din sa ko Meta Platforms Inc. 1601 Willow Road, Menlo Park, CA 94025. So, katong mga naka-receive ani, abot kabalo na ba sila unsa ni? Pero ako nag-search ko ani, mga ka-idol, nag-search ko ani kung unsay sulod ani. Nakita nako, basta nag-search nako ani, pero ablihan lang nako ni ha. Ablihan nako ni. Receive nako ni, gikan ni siya sa post office kung asa naka-address ang maong kuan ako. Ang akong nabutang ditong address dire sa akong page, information ako. So ang akong address dire ay sa Upper Limonso, Padada, Davao del Sur, Digos City. Philippines. Excuse me. So about sa tax ni siya sa kuan, US tax kini siya. Sa katong mga soldado na padalang ginag-ingon ani kay gatax man na sila, no? Gatax ta kami, gatax sa US, gatax mi dito kay naman po'y mananaw nga taga US sa among mga video. Siyempre mangay po nagbuwis ang taga US. So ana na siya. So di na ta ngay mabalaka ani, wala tay ikapanik ani kay wala po tayo buhaton, i-receive lang nato ni siya. Sa akong pagkabaluan ni, i-receive lang nato siya. Bali, kuha ni siya. Bali, gipadala ni siya para ma-inform ta. O may pakita guro dire, atong ning ablihan. Pakita dire kung pila ang na-tax na to. No? So, ablihan na to dito magdugay. Napag-ablihan ni. Dara. Ablita. Uy, asa man ang dara dara. So mura ni nato siya. Simigisi gini siya dire. Kapag gini nagig abli kay kita may dipadalan, so kita mo abli. Dili pwede mo abli ang taga kuan ani. Taga post office. Kinsay receiver. Kita mo abli. So nakatatak pagay na siya sa kuan no. Na ay si tawag nila anak. Excuse me. So mao ni. Ang sulod dara. Na nakabutang. Mao ni nakabutang. Pangalan ako ug address. So dire form 1042-S. Klaro kay skilid. Foreign persons US source income subject to withholding. So klaro kayo gikan sa US. No? So kini nga papel pila ni kabuok? Tulo pero parehara ba sila? O pareha sila pero si kalainan na ni. So naay nakabutang diri income code. Gross income. Nakalagay dire akong gross income sa US. Ginagmay ra tag income didto kay dili man ta magsigig English sa atong mga video. Pero kasagaran sa naglantaw ani ang mga Pinoy nga naa didto, mga
bana og mga tawag nilang apam. Mao na siya. So naa dire na mga detalye ang mga tax oh. Nakadetalye dire. No? Oh, nakadetalye. Recipients, kita man ang recipients ani. Napod dire ang tin ID na to. Recipient foreign tax identification number if any. So atong tin ID dire. So mao ni siyang isa ka page. 2024 pa din nga tax mga ka-idol. 2024 nakabutang dire. 2024. Klaro kayo nakabutang dire oh. Kita ba? 2024. Naklaro ba ka ninyo? Tulo ka kopya. Na ay mga chapter dire, chapter sa likod. Duha ang naay chapter. Siguro ang uban na nagpadalaan na. So, na-search na ko, dili ta angay magpanik ani ha. Mga ka-idol, dili ta angay magpanik ani. Sahon na to be. Isa ni. Explanation of goods. Chapter 4. Grandfathered payment, effectively connected income. So, kung basahon na to ni Kurot, medyo malangay-langay kita ni mga ka-idol kay taas kayo. Magsakit ang atong mata pero sa akong pangagpas ani or wala jud ko na sayo. Dili ta magpanik ug wala tay buhaton ani bali. Gipadala lang ni gikan ni siya sa murag BIR bitaw didto sa US. Gipadala ni para ma-inform ta nga naga-tax ta didto. No? Pinaagi ani nga letter. So wala dili ta ngay magpanik ani ha. Kung mapadalan kani mo giingon ani. Tulo ka page na siya oh. Tulo ka page. Mapadalan gani mong ingon ani, ayaw na mong panik. No, di ta magpanik. Nani nakabutang. Information tax. Isa ni. Important tax information enclosed. So, duda ko sa tibok tuig itotal niya o gipebalo niya sa ato pinaagi sa pagpadalaan ni ang atong tax. Ibig sabihin nag-tax ta sa US kay naman tay sweldo. No? Mao ni sabot ani. So basin sa di ko masayo sa 2025 na maabot na pud siya. Pero sa 2026 na maabot dire sa ato Ang kana nga tuig ipadala niya sa 2026. Bali inform lang sa ato nga nag-tax ta dito. So dili ta magpanik. Di ta ngay maratol ug wala tay buhaton ug di dawaton. Ana lang. So good luck and bye-bye. God bless.